Juan Kapitulo 11. Ug daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kagool tungod sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta na miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, Diniyo pa lamang, Ginoo. Diniyo ta mamatay ang ako igsoon. Hinoon, nasayon ako nga bisan karon. Mahatag ang Diyos kanimo, bisagon sa imong pangayoon. si Jesus miingon kaniya, Mabanhaw ang imong igsuon. siya mitubag. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? ug siya mitubag. Oo, Ginoo, mituo ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga gisaad nga muanhi sa kalibutan.